sa babae ba? Sudah na ako yung kailan direksyon. Nanagas sila din nga sa bahay. Anak na, Chi. Kailang girig. Ang nang. Ah, halo. Sige, Irina. Banati. Sakit. Yeah, oy, nagwala siya. Ayan, oh, nandito ni balik. Balik. Isa ka liho ka isang gamay. Chi. Dapat ay Halika, Chi. Halika. Halika. Hindi na daw siya. Hali. namatay nagkaon. Natanawang, hindi siya kagwanta. Di siya kaluag. Sige. Chi. Chi. Sige, bilangkad. Pag magahi yan siya, yan. Mag-buruto siya. Halika, kain ka muna, dali. Halika, kain ka, dali. Umay, mag-ipag-crispy. Barling kita ngayon. Si. Si ah. Anak na? Kaon. Kaon. Hindi mo nga naglain. Nagtiyat niya. Pag-anon pag-anon. Gusto mo kaon eh? Busog-busog ng bata. Gabi-gabi yan. Humok man yan tiyan. Pag bugahi, yan, mag-kuhan siya. Gamay ka yan dito. Gamay ka kayong virgin, Ben eh. Digahi na sa lung. Labas na kayo. Sa tiyan ni Chichi. Lumra ko pasun.
Buhay oy. Hello, lihok. Oh. Lihok eh. Kulukoy man ang gigawas. Kulukoy. Kulukoy. Ang sarap na yung karakay. Meron pa isa.
di ba? Galing kong bibit. Ho.